Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, atong pag-aablihan ang Marcos Kapitulo 15, versikulo 3 hangtod sa 15. Apan sa dili pa, once again, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga 94 years old nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. Mark chapter 15, verse 3 hangtod sa 15. Ang giingon dinhi, gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang, busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Daghan kaayo ang ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon mutubag si Jesus, busa nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag kasaulugan sa pagsaylo sa mga Hudiyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi ug usa ka binilanggo nga pangayuon sa mga tawo. Niadtong panahona may usa ka tawo nga ginganlag Barabas, nga gibilanggo kay usaman siya sa mga misukol sa kagamhanan. Nakapatay siya sa panahon sa usa ka kagubot, sa dihang nagkapundok na ang mga tawo, gipangayo nila kang Pilato nga himuon na niya ang nabatasan niyang buhaton. Ug nangutana si Pilato kanila, buot ba kamo nga buhian nako ang hari sa mga Hudiyo? Nasayod manggod si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo nga pangayuon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Nangutana pag-usab si Pilato sa mga tawo, unsa man di ay ang akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Ug misinggit sila, ilansang siya sa krus. Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo? Nangutana si Pilato, apan misamot hinuon sila pagsinggit, ilansang siya sa krus. Buot ni Pilato nga mahimuot kaniyang mga tawo, busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas, ug gipalatos niya si Jesus ug gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sumala sa atong nakita ni adtong miaging simana, mga kaigsuunan, continuation kini nga passage sa paghiring sa kaso sa atong Ginoong Hesukristo. Nahiring na si Kristo sa kining gitawag og ecclesiastical authorities o relihiyoso nga mga authorities, ug adunay tulo ka ang sa religious trial. Una, mao kadtong preliminary hearing before kang Anas, ang father-in-law ni Caiphas. Ang ikaduha, ang trial atubangan ni Caiphas ug ang mga Sanhedrin. Ug ang ikatulo nga ang mao ang trial nga atubang gihapon sa Sanhedrin pero sayo sa kabuntagon. Ug kining mga bersikulo nga atong gibasa niining taknaa, mao kini ang sinugdanan sa trial sa atong Ginoong Hesukristo atubangan sa mga civil authorities, ang mga Romano, mga kaigsuunan. Ug aduna usay tulo ka ang sa civil authorities. Una, ang trial atubangan ni Pilato. Ikaduha, ang trial atubangan ni Herodes. Ug ikatulo, ang trial atubangan kang Pilato gumikan kay gibalik man ni Herodes si Jesus ngadto kang Pilato. Ug sa atong pagsaksi niini nga trial, mga kaigsuunan, gipakita gayod ang kinaiyahan sa tawo, and ultimately ang atong kinabuhi naara gayod sa
duha ka isyu mga kaigsunan. Igunsa manimo si Kristo? Siya ba ang imong hari or ang pagtan-aw nimo kang Kristo ordinaryo lamang? Ang pangutana ni Pilato mahitungod kang Kristo, meaningful kaayo, makahuluganon gayud kaayo kaysa sa iyang naamguhan mga kaigsunan. Ang giingon sa Mark chapter 15 verse 12 to 13. Nangutana pag-usab si Pilato sa mga tawo, unsa man di ay ang akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Apan unsay tubag sa mga Hudiyo? Ilansang siya sa krus. Ang eternidad mga kahigalaan, mga kaigsuunan, nakaangkla niining butanga. Unsa may imong buhaton kang Hesukristo, ingon nga hari mga kaigsuunan. So ultimately, ang imong kinabuhi dili sukdanan niini, ang imong mga gipanag-iya nga mga butang dili sukdanan sa imong kinabuhi, ang imong mga na-accomplished, ang imong edukasyon, ang imong kaminyoon, ang imong trabaho, dili kana ang sukdanan sa kahulugan sa kinabuhi. Whether sikat ka sa katilingban or dili, mga kabtangan nga imong napalit, mga amigo, mga kaigsuunan nga nagpalibot kanimo, ang imong kinabuhi masamarize niining butanga. Nailhan mo ba ang atong Ginoong Hesukristo? Nagsunod ka ba kaniya higala? Miabot na ba ikaw sa punto nga makaingon ka nga bahalag mawala ang tanang butang kanako, maangkon lang nako ang akong Ginoong Hesukristo? Miabot na ba ikaw sa punto ni ana mga kahigalaan? So, adunay 5 ka obserbasyon ang atong pamalandong niining taknaaw. Hinaot nga panalanginan kita sa atong buhi nga Dios. Unang obserbasyon, makita nato ang duha ka pilion unta sa mga tawo. Ang unang pilion unta nila mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kay gipapili man ni Pilato ang mga katawhan kung kinsa ang ilang pilion, si Kristo ba o si Barabas. So ang unang choice mga kaigsuunan, ang atong Ginoong Hesukristo. Nagabarog siya tubangan kang Pilato, walay sala, balaan si Kristo, matarong si Kristo. Ang giingon sa verse 14, kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo. Matthew chapter 27 verse 24 nagaingon, inosente ako sa dugo niining tawhana, iniyo kining gusto. So bisan pa si Pilato mismo nasayod nga si Kristo walay sala. Bisan pa si Pilato nasayod nga si Kristo matarong, ug wala gayoy tawo sukad basukad ni ining kalibutan nga balaan ug walay sala. Ang ato lamang gayud nga Ginoong Hesukristo walay sala mga kaigsunan. On the other hand, ang lain nga pilion sa mga tawo nga buhian ni Pilato mao si Barabas. Kinsa man ni si Barabas? Dautan gayud kini kaayo nga tawo mga kaigsunan. Kalibutanon kaayo kini. O kini si Barabas iyang gisalikway ang pagmando sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ang description kaniya sa Matthew 27:16, siya usa ka binilanggo, siya usa ka rebelde. Ang bersikulo 7, nagsulti kanato nga si Barabas misupak sa kagamhanan sa Romano, mirebilde mga kaigsuunan, ug iya untang palagputon ang autoridad sa Romano Imperyo. Mo kini giingon sa Mark chapter 15 verse 7, niadtong panahona may usa ka tawo nga ginganlag Barabas, nga gibilanggo kay usaman siya sa mga misukol sa kagamhanan. Nakapatay siya sa panahon sa usa ka kagubot, so kriminal kining tawhana. Ug matod pa sa Juan 18 bersikulo 40, kawatan usab kini si Barabas. Ang giingon dinhi, sila misinggit pagtubag, dili siya. Si Barabas maoy among gusto, ug si Barabas usa ka tulisan. So kriminal, tulisan, misukol sa kagamhanan, walay balaod nga giila, pero siya ang gipili sa mga tawo. Garbuso kaayo si Barabas, nalipay kaayo siya, basig taas noo. Taas kayo ang iyang siwang mga kaigsuunan, nga milakaw at ubangan sa mga tao, kay sikat kayo siya. Gisalikway si Kristo ug siya ang gipili. So mao kadto ang contrast sa duha ka piliunon. Si Kristo nga balaan, matarong walay sala, si Barabas nga dautan, kriminal, kawatan, mga kaigsuunan.
Ikaduhang punto, diri kaayo subo pamalandungon kinsa ang gipili sa mga tawo. Ang gipili sa mga tawo mao si Barabas. Nagtindog si Barabas ug si Jesus sa ilang atubangan, ang usa balaan, ang usa dautan, pero ang gipili sa mga tawo mao ang dautan. Si Pilato nag-expect unta nga si Jesus mao'y pilion. Kay obvious man kaayo, common sense nga si Jesus dapat ang pilion sa mga katawhan. Righteous Jesus, matarong nga Jesus, or kriminal nga si Barabas. Ang expectation ni Pilato, gilauman gayud niya nga pilion sa mga katawhan si Jesus. Gumikan kay 5 days ago, kining mga tawhan nagasinggit og hosana, dalaygo ng atong Ginoong Hesukristo, pero karon ang ilang gisinggit Barabas. Ang giingon sa Lucas 23 verse 18, apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao, patiya siya. Si Barabas mao'y buhii. Makita nato ang kahimtang sa makasasalang katawhan, mga kaigsunan. Kung pasagdahan kita sa atong kaugalingon, pilion gayud nato ang sala. Kung dili mulihok ang gahom sa Ginoo sa atong kasing-kasing, pilion gayud nato ang sala. Si Kristo mao ang simbolo, dili lang kay simbolo, makita gayud nato si Kristo, siya ang balaan, siya ang matarong, siya ang hingpit. Puno kayo ang iyang kasing-kasing sa gugma ug kaluoy ug kamatuoran. Apan ang tawo nahigugma sa iyang sala. Dili niya buot nga pilion si Kristo. Di siya ganahan sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna gayoy pagdumot ang tawo sa atong Ginoo. Adunay natural hatred and natural hostility. John chapter 19 verse 15 ang giingon dinhi. Apan sila naninggit sa pagtubag, patiya siya, patiya, ilansang siya sa krus. Mark chapter 15 verse 14, kay unsa man diay ang sala nga iyang nahimo. Nangutana si Pilato, apan misamot hinuon sila pagsinggit, ilansang siya sa cross. Ang tawong makasasala, iyang ipiyong ang iyang mata sa kamatuoran. Iyang pugngan ang kamatuoran. Mo kini giingon sa Romans 1:18. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit, batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo nga nagpugong sa kamatuoran diha sa ilang pagkadautan. Ang mga tawo nakita gayud nila ang pagkamaayo ni Kristo, ang pagkamatarong ni Kristo. Nakita sa mga tawo nga inosente gayud si Kristo. Nakita sa mga tawo, nasaksihan nila ang mga milagro ni Kristo, kung giunsa niya pag-ayo ang mga masakiton, ang mga bakol na kalakaw, ang patay na buhi, ang mga nayawaan na himong gawas nun, mga kaigsunan, nasaksihan katong tanan sa mga tawo. Si Barabas, siya ang dautan kaayo nga tawo. Ang iyang kasing-kasing puno sa pagdumot, kriminal kaayo siya, ug kawatan ug tulisan. Rebelde usab kini si Barabas, ang gakontrolar sa iyang kasing-kasing, mao ang iyang pagkadautan. And you can imagine nga nang hinambog gayud kaayo si Barabas, samtang nagbarog siya atubangan sa mga katawhan, kay siya man mo igipili sa mga katawhan. Mas gipili sa mga katawhan ang dautan, ang kriminal, ang kawatan, kaysa sa pilion nila si Kristo nga balaan, matarong Dios puno sa gugma. John chapter 18 verse 40, sila misinggit pagtubag, dili siya. Si Barabas mao'y among gusto, si Barabas usa ka tulisan. Now, ang tawo, mga kaigsuunan, kung pasagdahan siya sa iyang kaugalingon, pilion gayod niya ang dautan kaysa sa maayo. Ug iyang bugal-bugalan ang tawo nga nagkinabuhi, sumala sa kamatuoran, sumala sa pagkamatarong, iyang dumtan. Gumikan kay ang tawo nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, mag-expose sa iyang pagkadautan. Mao nga dili siya ganahan sa mga tawo nga seryoso nga nagsunod sa atong buhi nga Dios. Now, ang tawo pilion gayud niya ang tawo nga pareho sa iyang kaugalingon. Gumikan kay ang tawo makasasala, pilion niya ang makasasala. Dili niya pilion ang atong Ginoong Hesukristo. Romans chapter 1 verse 32, nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon, nga ang mga tawo nga nagkinabuhi niining paagiha angay sa kamatayon.
Apan nagpadayon sila pagbuhat niining mga butanga ug gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat niini. So, mas pilion sa mga tawo nga ang iyang kauban mao ang dautan, mas pilion sa mga katawhan ang mga dautan nga tawo. Pero ang mga katawhan sa Dios, syempre, nahigugma sa susamang mga katawhan sa Dios. Doon na gayoy kalainan mga kaigsunan. Ikatulong punto, ang taong dautan, dali ra kaayo danihon sa pagbuhat og dautan. Bisan pa og kumbinsido sila nga si Kristo inosente, pero nadani sila sa mga Saduseyo ug mga Pariseo nga pilion si Barabas kaysa kay Jesus. Mark 15:11. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo nga pangayuon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Now, si Satanas dali ra kaayo niyang nadani si Adan ug si Eva nga magpakasala ug dali ra kaayong danihon ni Satanas ang mga tawo nga magpadayon sa sala. Ang mga tawong makasasala dali ra kaayong makadani sa uban nga mubuhat og dautan. Mao kini peer pressure sa atong mga kabataan nga mga anak, mga kaigsunan. Ang atong mga anak dili gyud na sila manigarilyo ug muinom sa ilang kaugalingon. Di na nila hunahunaon droga, alkohol, bino. Pero kung kauban sila sa ilang mga classmates, kauban sa mga barkada nga gabuhat sa ingon, peligro kaayo nga madani ang atong mga anak gumikan sa peer pressure. Kaysa tinuod lang makadani gayud kaayo ang pagbuhat og dautan. Pero ang pagbuhat og maayo dili kini makadani. Magbuhat ang tawo og maayo sama sa pagpangalagad sa Ginoo kung ang balaang espiritu magapanglihok sa iyang kasing-kasing ug hunahuna. And that is why kinahanglan gayud nga mahimo kitang modelo sa atong mga anak diha sa pagkamatarong kay dali ra kaayong makatakod ang pagkadautan. And this is why ang mga kaigsuunan sa iglesia kinahanglan mahimong maampingon sa ilang testimonyo ilabi na sa atubangan sa mga kabataan ug atubangan sa mga dili magtotoo. Unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 6 ang giingon dinhi, dili maayo nga magpasigarbo kamo. Nasayod kamo sa giingon, ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. So, ang sala magsugod gyud na siya sa gamay mga kaigsunan hangtod mo grabe, hangtod mo grabe. Ikaduhang Tesalonica 3:14. Kung dunay dili musunod sa among gisugo, pinaagi niining sulata, panid-i siya og ayaw na pagpakig-uban kaniya aron maulaw siya. Unang Korinto 5:11 ang giingon dinhi, ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makihilawason o hakog o nagsimba sa mga Dios-Dios o tigbutang-butang o palahubog o kawatan. Likayi bisan ang pagpakigsalo sa maong tawo. Ikaupat nga obserbasyon mga kaigsuunan. Kini bitang external nga pag-aprobar nato kang Hesus, dili kini ego. Gumikan kay si Pilato, iya biag yung gipaboran si Hesus. Pero nganong iya manggihapong gitugyan si Hesus aron patyon. Gi-offer ni Pilato si Barabas nga choice aside from Jesus. Klaro kayong dautan si Barabas. Ang pinakadautan gayon ang iyang gipapili sa mga tawo og si Hesus nga matarong. Kay naglaom gyud si Pilato nga pilion sa mga tawo si Hesus. Kay mao man gitoy common sense nga dapat pilion, wa may sala si Jesus. Nasaksihan ni Pilato nga 5 days ago, nagsinggit sila og husana, husana sa pagdaig sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang gipamulong ni Pilato, pabor sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 14, kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo. John chapter 19 verse 4. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tawo, karon dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. So, Pilate spoke favorably concerning Jesus. John chapter 19 verse 12, sa pagkadungog ni Pilato niini naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo naninggit
Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador, ug didto na nahadlok si Pilato. Iyang gipaboran si Kristo, pero niadtong gihulga na siya sa mga tawo, wala siya mibarog sa kamatuoran. In other words, kini bitawng gawas nun nga pagpabor sa kamatuoran unya wa gyud kadulot ang pagkamatarong sa kasing-kasing, mabali di gihapon mga kaigsunan sama kang Pilato. Pero doon na pagyoy last nga effort si Pilato aron mahupay unta ang kasuko sa mga tawo kang Hesus. Iyang gipalatigo si Hesus aron unta matagbaw ang mga tawo. Pero ang mga tawo gahi kayo og kasing-kasing, gahi kayo og ulo. Ila gayod nga gisinggit nga patyon si Jesus og didto na nadala si Pilato gumikan kay dili gayod siya hugot sa iyang pagsunod sa pagkamatarong. Now, daghang mga tawo nga ila pong giaprubahan si Jesus. They speak well about Jesus. Dunay mga tawo nga magkwintas og cross sa ilang mga liog, sumurag Christian tanawon, mukanta pod kunuhay og Christian song. Musimba pod sa simbahan, unya tawagon nila ang ilang kaugalingon nga Kristohanon. Unya mualagad pod kunuhay sila, active sa church. Pero sama kang Pilato, kung doon na hulga sa kinabuhi, dali ra kayong mutalikod sa atong Ginoong Hesukristo. Dili nila gusto nga mag-antos alang sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang mga relihiyoso nga mga tawo nga kung moabot ang pagsulay sa kinabuhi, muuna pagbasol sa Ginoo ug mutalikod sa Ginoo. Sama kang Pilato mga kaigsunan. Si Pilato dili siya makahimo sa pagsakripisyo sa iyang dungog. Mark chapter 15 verse 15. Buot ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tawo, so mas gipili ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tawo imbis nga ang Dios mao'y mahimuot kaniya. So, klaro unta kayo ang desisyon nga dapat buhaton ni Pilato. Buhian si Jesus gumikan kay wala siya'y sala. Nangutana siya pag-usab sa verse 12. Unsa man di ay ang akong buhaton ining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Well, dili na unta sa payan niyang ipangutana to nga pangutana. Gumikan kay gobernador siya, nasayod na unta siya sa iyang pagabuhaton. Nga kinahanglan gayod nga pagabuhian niya si Jesus. Apan unsay nahitabo mga kaigsuonan, nagpadala siya sa mga tawo gumikan kay taphaw lamang ang iyang commitment alang sa Ginoo. Pilate feared men more than God. Nahadlok siya sa tawo kaysa sa Dios. John chapter 19 verse 12 to 13. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo naninggit, kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kahigala sa emperador, kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo ang ngalan niini Gabata. Mark chapter 15 verse 15. Buot ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tawo. Matthew chapter 10 verse 33. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab ang kunon at tubangan sa akong amahan didto sa langit. Mao kadto ang sipyat ni Pilato. Dapat iyang gibuhian si Kristo, pero wala niya buhii si Kristo. Ang kriminal ang iyang gibuhian, wala siya mibarog. Ang Kristyanismo mga kaigsunan nagmando kanato nga atong isalikway ang atong kaugalingon aron sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Matthew 16:24 to 25. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kunang usa ka tawo buot mahimong akong tinunan, kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako, kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Well, katapusang obserbasyon mga kaigsunan, matag paningkamot nato nga atong ipakawalay sala ang atong kaugalingon, dili na mo saler. Si Pilato nang hinaw, wala niya ang kuna ang iyang sala. Nang hinaw siya, wala kuno siya ilabot sa sala sa mga katawhan. Pero dili siya makasulti ni ana.
dili na mo salir atubangan sa Ginoo. Aduna siya autoridad nga buhian unta si Kristo, gumikan kay gobernador siya, apan wala kini niya buhata. Mas gipili niya ang dautan nga singgit sa mga tawo. So ang dugo ni Kristo permanente nga naa sa agtang ni Pilato, mga kaigsuunan. Now ang mga tawo dali ra kayong magpalusot sa ilang sala. Ilang basulo ng uban kaysa ang kuno nila ang ilang sala og hinulsulan. Pero mga kaigsuunan, dili ka na mo salir atubangan sa Ginoo. Busa ang hagit, mga kahigalaan, kung imong nabati nga ikaw rebelde sa Ginoo ug makasasala, ayaw basula ang uban. Ang kuna ang imong sala, hinulsuli ka na, ug dangup kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas. Kailaman ka sa imong kaugalingon, ug nasayod ikaw nga kung pasagdahan ka sa imong kaugalingon, mas pilion gayud nimo ang dautan kaysa pagkamatarong. Mas pilion nimo ang kahilaya ni ining kalibutan na hinulsuli ka na higala. Dangup kang Kristo. Pangayua kaniya nga limpyuhan kaniya sa tanan nimong sala. Ug aron mapapas ang imong sala, kinahanglan nga musalig ikaw nga igo na ang dugo ni Kristo nga iyang giula didto sa krus sa Kalbaryo. Igo na ang iyang pagkamataro nga igasulob kanimo. Just repent of your sin and believe in the Lord Jesus Christ. Dawata siya ingon nga hari ug Dios sa imong kinabuhi. Karon na kay basin og ugma, ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ni ining taknaa. Among gipangayo ang bunga nini, hinaot nga imong gitandog, gikonvict ang mga katawhan nga pilion kanila o Dios no matter what. Salamat. In Jesus' name we pray. Amen. There's a sacred and hallowed retreat where my soul finds a fellowship sweet, where the Lord of my life I may meet in the garden of my heart. In the cool of the day, He walks with me. In the rose-bordered way, He talks with me. In love's holy union and sacred communion, in the garden of my heart. There is naught that disturb or molest. There my spirit finds comfort and rest, and my soul is no longer distressed. In the garden of my heart, in the cool of the day, He walks with me. In the rose-bordered way, He talks with me. In love's holy union and sacred communion, in the garden of my heart. Shut away from earth's strife and its din, and protected from soul-staining sin. For the Savior is dwelling within, in the garden of my heart. In the cool of the day, He walks with me. In the rose-bordered way, He talks with me. In love's holy union and sacred communion, in the garden of my heart. There the dove of sweet peace always sings, and my faith ever trustingly clings, and the chime of sweet
happiness wings in the garden of my heart. In the cool of the day, He walks with me. In the rose-bordered way, He talks with me. In love's holy union and sacred communion, in the garden of my heart. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.